Okay, for today's video, good morning. Kagabi nagpakuha tag kan bakbak taray. Oh. So kini mga magbakbak ni tawala ni. Tay, ano nilang kuha oh. Apil lagi ni. Og di ara maghidlo ka sa bakbak kay ato ning punuan ron. Bit na Roger ba? Ayan to. Isa. Mayroon nama ada igo ra kay giwa ta niyo ni kulikot siling espada. Nawani sa puno diri. Ito na ang ilunod ning kuan ahos. Ahos og Bombay. Tangan og silyo. Majikon to, majikon. Terus ni kosong sana tongan. Terus ang pa sumuto ng lamas lah. Ang pinakabida, ang bakbak ilunod na. Suska. Si kambal itu rum kau dong. Maluto na yun. Bawal mamakan na. Grabe ka namit. Oh, suska. Gak, straight lang pa. Nay, pahubas man saan ba? Hubas dito ng Lolo. Ito na ang ibutang ang pinaka malakasang tono. Tono na batugan ba? Baso na gamay. Lamig ilag tono. Timpla. Amit kayong pao. Nabe, itong tilawan. Okay, ini habwa na. Kay ready to bodol lang ron. Ano yun? Ikan? Magigluto ba? Dito Grabe, nakasimot lang ko sa baho. Gipanog-up na ko sa busog. Amoy palang daan, ulam na. Na. Panalangin ang Ginoo kini pagkaon Lord nga niya karon sa among tabangan nga mao kini magahatag sa namong kusog kadidon sa among panglawas kini tanan among ginapasalamatan pinaagi ni Jesus. Amen. Amen. So, mga una ta, bak. Patag carabi. Okay. Niya sa bakbak. Sigan ka naman. Pero saan ba? Dugong sa una way panit-panit gali.
Ang bakbak mo na first class nga sudan dito sa daan, Kidnon. Shout out sa mga mga taga Bukidnon. Yung basta ting ulan rin daghang kay bakbak.